Tulo ka mga indibidwal ang nakalas human sa madisgrasya ang gisakyan nila nga motorsiklo sa managlahi nga lungsod sa probinsya sa Sugbo niadtong Sabado, Marso 8. Ang unang disgrasya nahitabo alas 4:47 Sabado sa hapon sa sitio Balhaan, Barangay Madredejos, lungsod sa Alegria. Patay ang managsuong sila si Ronald, 46 anyos, nga mo'y driver, ug ang angkas ni ini nga igsuon nga si Richard nga taga Batyan nga giingong mga hubog. Gikan sa buwangan ang duha ug padung nang mangulit sakay sa motorsiklo apan giingong midiretso ang motorsiklo ubos sa box culvert nga misangpot sa hinanali nilang kamatayon tungod sa grabing pagkaangol. Samtang pagka-alas 5:45 sa hapon sa maugi hapong adlaw, laing disgrasya sa motorsiklo ang nahitabo sa Barangay Matutinaw, lungsod sa Badian. Patay ang driver sa motorsiklo nga si Dante, taga Barangay Poblasyon, lungsod sa Badian. Sa investigasyon sa kapulisan, ang biktima giingong hubog gikan sa lungsod sa Alegria paingon sa Badian. Pag-abot sa blind curve sa dapit, nawagtangan kini og kontrol ug nabangga sa punuan sa lubig kilid sa karsada. Nahiagom ang biktima og grabing kadaot sa lawas. Gideklarar kini nga dead on arrival sa Tambalanan.